Try ito usa. Oh, lala. Mana? Papagani. Papagani mo pagay na crispy. Ang kata-kata. Ano bali-bali. Wata lang. Ang kadali ra ba niya ikuan oy. Gigmay raw sa usara. Pagod na. Pagod na mapagani. Pagod na. Pagito. Pagod na. Panakris ay. Panakris. Pagit na lang crispy na. Crispy ha pud oy. Wait ah. Isa pa crispy ha ba? Ibaliktad sa na. Isa ba na? Ikaw ko na ani bi ako'y magingana bi.